teng mo kuan kay wa ka nagtarog sa kay diha. Binabayan man ka. Ko. Ayaw pag ingana ba kay pasig nagtuo kag maura ni akong karga. Kana pa ibdagang pasahero sa unahan. Ang alam magmagunsa ko, di lang binabay na lang sa kay ko. ba. Binabay man ka love you ka ba kaayo. Mangili sa diha be. Sabi masay ruhay nga. Natay si bagulbol. Bong tingang jik-jik niya. Mangili na. Oh, wala na. Gamay ka imong gibangil dako-dako ba? Kanang parehas si mga kadako. Eh, grabe po ka, maninood man ka. No, gina. At dinalaki sakay ba? Magmira. Mag-share ba? At dinalaki lagi. Rupi. Nakuha pa ko siya na driver na boy. Diha. Di, usap po ni motoran ni nga. Matuwan man sa taning, di usap po ni. Parasa. Nahulog akong sinilas, no? Ha? Ay, pakadali lang. Nahulog ba? Oh man nihunat na kay ko diri kay batik kay dalan. Ano, magbiyaan ako kung sinilas mo. Ato kung bansaran ako yung sinilas. Kaya nga, di na ako puniton. Tara ko ding dalan diri oh. Ya panira ka. Sa ganin, no? Ay kusog ding kuan. Dira sa dong be. Kun. Atug-atugan, magkagkumasahiro niya imong motor, dili kusgan. Kus gana nang peting bugatan nimo. Ano yung dagan kay kagkarga, kadaog na imong motor. Nihunat gani ko ikaw hagdong-hagdong ko kag sinilas. Ituyo ang mahagbong, ituyo ang mahagbong. Ayara na ba? Pakay vlog, ano mo? Ang kakakuan ni mo. Kano? Dai. Para. Sakay ko prebe. Amo patrol. Tawag sa kamera. Ay nagnaog ba? Asa mo? Buot na gani kita mo. Di sa kamera. Asa man ka? Basalan? Baklutan. Asa man mo? Baklutan ko. Agsalan ko. Bungko ko. Nadali ko. Ano ka pre? Ulang ba kayo ng isa? Oo. Saan ni? Kina? Kina diha? Oo, kina. Ninginay lang po. Kapuna na, oy. Abot pa ba kung sa mga orientation karon? Asa naman pong mga motor dari, oy nga. Sa isa man dyan nakitaan. Ako na, alas 3 na siguro ron. Pagtaon na kung pinaabot ko dari ba? Sakay ko, boss. Puno naman. Sige lang, good boss. Ang dali, magkukubos. Ako naman kay butang, nga buot naman gani kay ni Diria. Padigos ko ba na ako'y importante Wala na kang ko. diyaw kasi na isunod. Tagam na ko nimo perting Wala liw naman ka. kailan motor, ganyan kung pinangita dari. Nga nga, asa man kay butang. Tagan, pwede pa maguna pangitag pagi. Yes. O, dali na lang ka oh. Mayo kay wala imong banang palahubog. Di ko pa sakay nimo natagam na ko nimong Wala, oy. laki Mao na tong- may rabag mo sakay kag tangke. Amo tong gikarga nga yang Pwede naman siguro dito, di lang sa tangke mo. Dito lang mas bawa sa tumoy, boss. Dili na lagi pwede sa tangke ra. Kasi, napa mag space tiri, boss. Oh, dako ana, oh. Bisa pa na space di akong lagi pabuto na nimo. Oh, yan. Alangan, boss, ang dali, magkukubos. Yan, sa pagtangke na ko, nga naman po na siya, boss, oh. Pwede man ako ni siya panaugon kay na may nagsunod nga motor. Pwede man ako ni siya panaugon. Tay panaugon nga ako pa nakakuan diri. Di ba kay Wala ko. Ay ni mo. Mutangke ka dili. Dili, boss. Ah? Dito, boss, tumoy ba, oh. Dili ka mutangke dili ato na mi eh. Boss. Langay-langay ramning. Ay, boss, oh, boss. Isa kay kubos. Dili man din gyapon ka mutangke. Unsa may pulos? Kasama niya nagdali. Sige, tangke na lang ko, boss. Oy, tangke na lang ko. Ano siya naipit ako ba? Tangke na lang ganito, no. Tangke na lang Bakal ganito, ko no. ba? Tangke siya. Kuan na nagsunod si Kuan. Nagsunod si Mia. Mo bayad man ko boss. Kabalo ko mo bayad. Ya pilay bayad nimo. Ato ning Kuan ba? Pakyaw ko ng 500. 500. Nako. Sino ko boss? Nang gipit ka. Ladies first lang ba?
kapon. Naong na dire be. Ano ba na na boss? May nakauna na. Unsa? Boss, ako yun na boss. Importante lang Basta yung babae kayo. lagi, tagihon man basta babae. Awas hangit na ino. Boss, importante lang yung kayo, boss. Kuan, ay si kuan ba? Nagsunod si kuan ba? Nagbayad man ta ko sa imo boss. Buto ka din na. Nagsunod si Popong ba? Nas kuan daw nagsunod. Popong. Dai dali. Tay sabi. Saban, boss. Nagdali ko ba? Ano ba Yung ilang? ka. Padigos ka ni ko, no? Nakoy transaction dito. Di na ba yung takong pasakay nimo kay di jud ka mo sakay tangke. Hindi na lang, boss. Kay, importante man eh. Ay, may rakag mong hinahanglan jud kag maayo. Hindi ka ng 500 pa kaya, boss. Mani daw. Ikaduha na nang balik ni mo, tre, boss. Di ko mo pasabak ni mo diri. Boss, 500. Oh, 500. Mani down. Oh, Kapit lagi kayo basta. nya. Ikoy man boss. Sa pa man, boss. Hindi na basig ah. Wala ba? Hindi ka na nagbangko kaniya, miss. Pasig piki ning 500 daw ni. Ibisan, pag ipakuha ni mo na, ipamasin ni mo na. Ay, mga tawrog na naong kay kwarta lagi. Piki, sa pagka-piki, ano, boss? Oh. Giyataga, nagkikagkwarta, ginaw-naw, nang ganyan sa mga ganit. Mingin dyan pagka-piki. Nagsunod si Kuan. Nagsunod si Popong. Nagsunod si Popong. Kwarta ba? Nagsunod si Popong dali. Pagdali, boss, kay, nagdali ko ba? Kailan ka boss? Nagsunod si Popong boss. Parang sa kog bangil ka diya. Rome. Ayun, Bangil. bakit? Bangil sabi. May tagpatumba mo eh. Nagsunod si Popong lagi. Ha? Ayaw diya gunit sa Kuan ba kay gahi kumuto. Asa man, boss, dali. Atay diri ho. Akpay dira o, akpay ba? Akpay para madali ta. Ha? Ayaw diri gunit eh. Dali magkano na. Imbag di mo nga. Guys, tagalan ni mo, kamo, boss, sa kayo. Ipakil, nagkikag 500, dali, nagkikag gamit lang po, dali pa. Inigliko ba mabangga na oh. Dali, dali, sabukan, yung traidero, tako naman takit mamasahe. Panik. Akbay ba? Dali, dali, dali. Dikit ba para madali ta, madali? Ayaw lagi Kuan ba? Okay sabi. Unsan man ni? Wala sa na. Tanawara ang kahangol nimo 500 makakita na kay 500. Sayang nga sa kong 500, oy, gitumbar man nimo. Wala ka gitumba ba? Ang Ang kita kaabot Oy, tumba na. ako na may pasangin lang, di ako inaulahi. bugas kay kang bayhanan ka. Ron. Tabangi sa mi dula be. Na, lami! Gaba ni mo! May rapoy kang natumba ka eh!